Surprise me na? Ginapin. Asa man nima? Reklamo pa mo? Palayason ta hinuon mo. Paglungag mo dito. Ginapin ki. Ramakaw na ta ba? Abi na bata eh. Huwag na at mama ko, sigbantay sa tuwa. Di na, di na. Huwag na niya para mga kalman ta. Eh, taro ko para maglaban niyo po. Kung sa manin mo na. Yapon. Doon kasi magduko-duko pa tanong. Simong nakanggod be. Kita ka na libur dia. Paano mong lampi ni Gabon? Maalis mong ko ng bangko ni Ujaya. Dali dia. Kasi pag dagang istorya, kapan na dia? Mo na, gaba-gaba na nimo na pin. Tapulan na kay ka. Awa, kita igi pala baron diri ah. Awa, mama dusig bantay dito ah. Aha. Makakauntahan ni Ron. Pero mo dapat maman taglaba diri ah. Ah. Karon ya, umana man taglabay ah. Siyempre makakaon dyan na niya, budget na niya. Oh, makakaw na to. So, kay human naman ang laba, human na magisugo ni mama. So, ato na to siya. Kay para makakaw na ta. Tara. Ah, human naman ang laba. So, Makakaon na me. makakaw na gud me. Unsay makakaon? Tanaw yung CR diha oh, wapay tubig. Hakuti sana ninyo. Para makakaon mo. Muna yaw. Ni Pen, panlas na balde ni Pen, puno na tuloy to Pen. So, siyempre, pag kumanan eh, Kaon na dito. food trip na ta. Ah. So karon humana ang laba, humana pud ang pagpundog tubig diri sa CR. Sumatik, food trip na meron. Pen, dali na Pen, kay food trip na ni Pen. Oh yeah! Ma, Pen, dali na Pen. Humana na to trabaho Pen. So matik, makakaw na ta. Ma, asa naman? Bin. Unsay kapoy? Napay siligonon dito oh. Wala pa na human. Siligan ninyo to para makakaon mo. Kulang kayo mo mga bata mo ha. Mani bagay sa inyo. Patrabahoon sa mo bago mo pa kaunon. Ay! Eh! Di man nga sa una Pen, no? Karon ba kay daldala ni Mamang Kaldiro? Stricto na kayo. Sikta na kay Mama, no? Dala pag kaldero. Tapos, ay, dala nga bunal. Kadalagig bunal gani no. Di man nga sa una kanong sa bagay Pen, dapat karon Pen. Mo na to ni. Eh Para makaon para na ta. minut magyapon na kay trabaho tagikan, gutom gayo ba? Ya pag gutom na kayo, lamin na kay food trip niya. Tuman. Ski. Ay, labay na kay buwan na ni. Na ito, dito ilabay oh. Kaya gina kay para makaw na ta. Food trip kita ron Pen. Pen, dali na Pen. Oh. Yung man natong trabaho, tawag na to si Mama kay para makakaon. Sige. Nata. Oh. Ma! Pen! Ambi na ng kaldero man, ay mong gidala kay panami dito. Laba, Malapon mi og. ako tog tubig sa CR. Unya, ang panlas, panilig. So, kaldero, kay gutom na kayo. Wala, kay gutom na kayo. Pen, abri pen, ka abri pen. Daw. Surprise me na? Ginapin. Hey! Usa man nima? Saan mo na karon? Ako pa dyan yung palungagon? Paglungag mo dito. Naibugas dito, naikahoy, naitubig. Naunsa manuon ni. Sana, oy. Apin ako gipatrabaho ta kay para makakaon na ta. Reklamo pa mo? Palayason ta hinuon mo. Paglungag mo dito. Saan man to? Karon lang iya. Ayap na ni ay. Pinapin, paglungan kita pinapin. Bola ka niya. Ikaw na ko, tapos ako'y mangod mo. Okay, palungagon, bala ka na ay. Ngayon na pa noon ni Ron. Ganiya. Grabe ninyo yun. Saan manoon mo eh? Balik mo, pas mo, bala ka na ah. Ah, wala. Pas mo ay. Kung tapos bahala mo diyan ay.